So before ko mag-start ani na video, warning lang, consider yourself warned. Dili mi mga pro trader, gi-share lang na mo among nahibaw-an basin tay makatabang mi. So sa trading day naga-earn full mi. So share lang na mo ha, pero dili mi pro trader. Nagid po yung mga time na mapildi mi. So share lang basin makatabang di ay. So start na ta. Welcome back to my channel. Ang ato ding topic karon kay kung saon pag open og account. So before ta maka-start og trading, kinahanglan nato og account. Og isa pud sa atong kailangan is broker. So daghan tag mapilian na broker na FBS, na XM, daghan pa na sila. Pero ang itudlo sa inyo is ang XM kay mao man akong gamit na broker. Mao akong broker ang XM. So karon start na ta unsaon pag open og XM account. Adto lang ta sa any browser, Google, tapos type lang ta xm.com. So sa ilang website ingani ang mulugwa no. Nay duha ka pilianan, open a demo account or open a live account. So ang demo account is free lang ni siya. Kumbaga pag madaog ka diri dili nimo ma-withdraw. Pag mapildi ka okay lang kay dili man nimo ang kwarta, free lang siya. So praktisanan lang. Ang kaning live account imuha na gyud ning kwarta, so mag-deposit ka diri pag mapildi ka, so sakit na kay sa dughan kay imuha mang kwarta. Kung makadaog pa ka diri, so nice kay sa feelings na kay ma-withdraw naman nimo ang profit. So kaning duha pag open og account same lang ni sila steps, parehara sila mga pangayoon, parehara pilapan. Ang nakalainan lang gyud nila kay ang demo account di nimo ma-withdraw imong profit, kaning live account ma-withdraw na nimo. So start na ta, live account ang ato ang i-open karon. Siliton lang na nato. So diri mora nimo ang pilapan. Okay? So pilapan lang nimo kanang tinuod dili kay gara-gara or buhat-buhat lang na pangalan. So sa XMDI kung bag-o pa lang ka, tagaan kanila free $30. Kanang free $30 pwede na nimo siya i-trade. Pag mag-profit ng $30, pwede nimo to siya withdrawon. Pero katong $30 dili to nimo ma-withdraw, ang profit lang ang imong ma-withdraw. So start na ta, first name. So Harold, last name, okay. Butang lang ninyong pangalan ra country, Philippines, preferred language, English. Kanang number yun ninyo guys kay manawag mong gina sa inyo ang XM para i-verify mo. 2, 3, 4, 5. Nya kanang email gid pod ninyo. Kay mag-email na sila. Kanang active na number o active na email. Pero ayaw tong email na mga personal ninyo. Kung mahimo pagbuhat na lang mo daan og email ninyo. So trading platform type, duha ni siya ka klase, MT4 ug MT5. So ang kalainan dayan nila kay ang MT5 is latest or updated platform sa MT4. Ang kalainan nila kay ang MT4 ang matrade lang nimo diri kay forex o gold, silver. Sa MT5 pwede na ka mag-trade o forex, gold, silver, stocks o cryptocurrency. So mo'y nakalain na nila. Pero sa ako kay di man ko naga-trade og mga stocks, mga crypto, forex raman ako. So MT4 lang ko So sa ako po mga kailan no, MT4 po lang ginagamit. So mo nang MT4 lang po ako i-kuan. So account type nay upat ka account type, nay standard, micro, XM ultra low, micro o XM ultra low standard.
So ang akong recommend is XM Ultra Low Micro. So nga naman gamay ra man gid ang spread diri tapos parihar man po na sila kuan, parihara po na sila ma-earn kay sa standard lot kung mag kuan ka diri one lot size sa XM Ultra Low Micro times 100 lang nimo, parehara din to sila value sa standard. So ana lang no, XM Ultra Low Micro lang ta, labi na sa kada mga gamay pa og puhunan. So XM Ultra Low Micro, tapos proceed to step 2. So birthday, ayaw mo pagbuhat-buhat og birthday niyo sa dapat kanang tinuod gyud, kay pag pangayuan mo ID makita man na dito, matrace man na siya. So are you a US citizen for tax purposes? No. Account based currency, USD lang ta. Leverage, so ang ako din ginagamit na leverage is 1:888. Kanang leverage ato ra nang ma-discuss pohon sa to mga future videos. Account bonus, yes, I wish to receive the bonus. So kay ang XM man gid guys, daghan na sila mga bonus na panghatag. So kinsa may dili ganang bonus, so mao na mag yes gid ta no. Investment amount is kamo na bahala ni dari employment status, nature of business, level of education, kanang tinuod yun niya na kuan, level of education, kani kamo ni bahala ni dari. So sa account password guys, kung mahimo dapat na ay big letter, small letter o number para ligon siya, ligon pa sa inyong gugma. Okay, so okay naman, open Ariel account. So ingato lang siya kadali no. Congratulations on opening an XM Rail account. Pero wala pa tanaw man ani no, kay napamani. What to do next? Step 1, confirm your email. So mo to kung giingon ka ganina na dapat inyag yung email ninyong ibutang kay i-confirm pa man ninyo. So example ana is kani. Kay nagbuhat man ko account tong sa tanara. So ingani ang inyong madawat sa inyong email. So sa confirm your email, confirm lang ninyo. Pag pislit ninyo ng confirm, mag-email na pod otro ang XM. Mao na pod nilang i-email. So unsa day purpose ani? Ang purpose ani is imoang MT4 ID o imoang server. Unsa man day gamit aning ID o server? So mao day ning imong i-login no, kumbaga imong account. Kung sa Facebook pa imuhang email o kuan, imuhang email o imong password. Kung sa games pa imong username o imuhang password. So diri sa XM mo ni mong ID o imuhang server. So i-save na ninyo kay mo na imong i-login. Okay. So ingato lang siya guys, ingato lang kadali magbuhat og account. Okay, so maora to, salamat.